ipasulod si Kristo Jesus diha. Ug siya mopuyo sulod sa atong kinabuhi ug dili na siya mohawa kanato. Naay maayong regalo kung kita mo dawat kang Kristo Jesus, nakadawat kita mismo sa Ginoo. Ang Ginoo ni puyo sa atong kinabuhi. Ug kung ang Ginoo puyo na sa atong kinabuhi, makabaton usab kita og kinabuhi nga walay katapusan. Ingon ang pulong sa Ginoo sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 11 padulong sa 13. Ug kini mao ang pagpamatuod nga ang Dios mihatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak. Example mao kini si Jesus Christ. Ug mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang kinabuhi nga walay katapusan daw anaa kang Jesus Christ. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo sa 12, ang nagabaton sa anak may kinabuhi. Ang wala magabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Kung si Jesus naa sa atong kasing-kasing,